gikan sa basahon sa Roma 6 bersikulo 15 ngadto sa 23. Mga ulipon sa pagkamatarong. Karon unsa man magpakasala ba? Di ay kita tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod, kundili ilalom sa nasa grasya sa Dios. Dili gayud nasayran ninyo nga kun matinumanon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung nagpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala. Ang moresulta kini sa kamatayon. Kung matinumanon kamo sa Dios, moresulta kini sa inyong pagkamatarong. Apan salamat sa Dios kay bisan ug kaniadto na ulipon kamo sa sala, karon sa kasing-kasing matinumanon kamo sa mga pagtulon-an nga nadawat ninyo. Giluwas kamo gikan sa sala ug nangahimo ng mga ulipon sa tawanong kahuyang. Gigamit ko ang yanong mga pulong. Kung kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug dautan. Karon gamita na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug sa balaan nga katuyuan. Kaniadto sa ulipon pa kamo sa sala, dili kamo ulipon sa pagkamatarong ug unsa may kaayuan nga naa ninyo sa inyong pagbuhat sa mga butang nga karon gikaulaw na ninyo. Kamatayon ra gayud ang sangputanan, apan karon nga naluwas na kamo gikan sa sala ug nag-alagad na sa Dios. Ang balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan nga musangput sa kinabuhing walay katapusan. Ikaw kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang kaasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo.